Ang tambag or tudlo ni Santiago sa atong unang pagbasa mahitungod ni sa atong pagtratar or paghatag og dignidad sa tao. Ang ato jud kunong matngunan nga dili gid ta magpihig-pihig or di ta magpili og tao, kay common man gud ni natong kinaiya nga mas mutahod ta sa tao nga dato niya, atong daog-daogon or isalikway or tamayon ang mga kabos. Kamo, kinsa may inyong unahon pagtagad, ang dato o ang kabos? Anang sa inyo lang yung kinabuhi ba? Sa may inyong naandan yun? Ah, kinsa may inyong tahuron, ang kabos o ang dato? Dinhi sa simbahan, mao gyapon na ang dato, mao ginay atong tahuron. Butang gina natog maayong lingkuranan. Nya ang kabos, ala, barog lang diha og mubarog ka. Ah, dito lang mo gawas oy. Ana. Pero ang kanang dato sudla, pasudla dire, butang kay mao ra ba naiga donate aning atong altar. Ana. Common kay na. Na ni warning nato si Santiago, ningon siya, magbuhat gani mo ani, nakasala kamo. Muna porting daghan ng sad-an ron dinhi, apil na ning nagmisa. Sad-an, apil na ng mga obispo, kay kana mga obispo kusog sa kay namutahod sa mga dato. Oh, labi nag mao gyud nagdagko kay tabang sa diocese na mao nay tahurog maayo, pero kadtong mga standby, kadtong mga matod pa diri nagkagidlay ang gisulob kay way balay, di na tahuron. Nao na nya kamo ron, wa mo kasa eh kono dingi ako no na imong tupad ingna mutahod kag standby, ingna mutahod ka og standby na ingna siya mo respeto kag manuyupay, ingna kono. Sus, kita lahi kita mo na si Jesus sa dinhi pa siya sa kalibutan, pagkatao niya, ang gigamit niyang matang sa kinabuhi mao ang kinabuhi sa usa ka kabos. Kabos gyud kaayo. Unya nanudlo siya, ang iya sang gitudlo, ingon sad siya, "Bulahan kamong mga kabos." Mao ra gyud iyang tema, paborito kay niyang tema, "Bulahan kamong mga kabos." Matod pa gani sa tubag nato sa Salmo, ang Ginoo nagpatalinghog sa dangoy-ngoy sa kabos. Wa man mo ingon diri nga sa dangoy-ngoy sa dato, sa kabos gyud. Kay giingon na lang unta to diri, ang Ginoo nagpatalinghog sa nagdangoy-ngoy. Gi-specify gyud, gisumpayan gyud dangoy-ngoy sa kabos, pero dangoy-ngoy sa dato posibleng dili niya patalinghogan. Kamo ron, unsa may inyong ambisyon, makabos mo o madato? Kay pertira bang daghanan ang ambisyon gyud nga madato? Kay haron inig kadato, tahuro nako sa akong silingan. Kay karon wa gid na sila'y tahod nako. Mao man gid ayo na. Sa una, ingon dayon, sa una nga perti namong pobriha, nga perti gid namo maglabada lang taon tos mama, wa gid mo tahod namo. Karon nga nakalampos na mig eskwela, nya naka-abroad ng uban, dako na mig balay, kami nay tig-donate dito sa among mga silingan. Tahod na sila maayo namo. Muna ang uban aron tahuron magdato. Matod pa ni Santiago diri sa unang pagbasa, kinsa may nagdaog-daog ninyo? Kinsa may nagpabilanggo ninyo? Ang mga dato. Wa may kabos nga mo pabilanggo kay ngano man wa may ikasusteners kaso, di ba? Og kabos ka, ikiha na. Wa man sa tay kwarta, awa na lay ikiha. Adtuan na lang na, patya na lang nagdiretso dito. Pero mga dato, oy, bugal-bugali ang dato, di ba, pick up po din kas pulis, diretso jud ka ngadtong padlock sa prisuhan. Pero ang dato mo'y makasa, na, di mapadlock oy, ug mapadlock man kadiyot ra kaayo kay mo piyansa man dayon. Na. Sa ato pa dinhis kalibutan di ay ang Ginoo kuyog kanunay sa mga kabos. Mao na nga si Jesus, atong ebanghelyo, ingon din siya, "Kinsa man kuno ko para sa mga tao?" Na naglibog sila, libog, daghan kay gisulti. Nya ningon dayon si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an, "Kamo, kinsa man ko?" Siya, "Ikaw ang Mesiyas. Ikaw ang manluluwas." Nganong nakailaman ang iyang mga tinun-an niya, labi na gid si Pedro? Tungod kay sila mga kabos. Namiya sila sa ilang mga bahandi or sa ilang ginagmay nga panginabuhi. Totally gibiyaan gid nila nya ni sunod sila ni Jesus. Ang atong mga santos, bisag kinsang santuha nga atong gi-isa diha sa gi-canonize nato aron mabutang nato sa atong mga altars, tanan gyud pulos gyud ni sila mihigugma og mipuyo sa kinabuhi sa kakabos. Pero maglibog ko nganong ng mga kuan karon, Katoliko, apil naming mga pari, ganahan man jud kay daghag kwarta. Di ba? Ngano ka nga ngato untang gipang-isa diha sa altar, pulos-pulos panunta na ang mga kabos ug naa may mga dato ana, sama nila ni Saint Francis of Assisi, kana sila Saint Ambrose, Saint Augustine, unsa pa nang uban diha gipang-isa na to sa altar, San Roque, mga dato man nagpamilya pero ila man gipamiyaan. Pero kita purtigyong paningkamot aron ma arang-arang. Kamo ron, unsa inyong paningkamutan? Maarang-arang o mahimong kabos? O gusto mong mahimong kabos, tagaan ta mo pamaagi, pamalit mog slot. Oh. Ngano mang nanindot ning atong simbahan, nanindot nahimo human to natong kapilinya sa mga taong dunay kasing-kasing nga kakabos. Kay kani man mga tao nga nahigugmas kakabos, basta naa nay kwarta sila, ipaambit day na nila. Pero kung ang imo ganing kasing-kasing, ambisyon kang madato, ug naa kay kwarta, tigumo na nimo, tigumon, kay imo man padaghanon. Muna wa kaayo makapa, wa kaayo, wa makatabang nato kadtong mga ambisyoso nga mahimong dato. Kinsa may nakatabang nato aron nakatukod ta ng kapilinya di Fatima nga nigastog mga 35 million? Kinsa may nakatabang ana? Ang mga taong dunay kasing-kasing sa kakabos, kana bang igtan-aw nila nga naay panginahanglan ang dako nga katilingban sa magsimbahan, hatag dayon na sila. Di na sila maghuna-huna kaayo og unsay ilang dangatan. Basta ang importante kay bawo sila nga nakighiusa sila sa dako nga simbahan. Mao na nakahatag nato karon. Mao ni nga ang ato rong halin niabot na nig 2,523 slots. Oh, pakpak. Yes. Abot nag 2,523 pero napa man say 7,477 slots. Oh, daghan pa kaayo ning opportunity nga ang uban nga wa pa kapalit, amo palit pa mo diya pay daghan. O gusto mong dunay kasing-kasing sa kakabos. Nakaron, unsa maning kabos? Kinsa maning kabos? Dunay mga tulo ka descriptions para sa kabos. Una, naglisod sa panginabuhi. Kanang way kwarta ba? Mo nay kabos. Ang sunod, nanginahanglan og kalipay og kalinaw. Mao sa na sila'y kabos. Kana bang nanginahanglan og kalipay og kalinaw? Hay man mo nabilong ani, lisod ang kinabuhi or nanginahanglan kalipay og kalinaw? Inga mo, all of the above. Naa say uban porting daghanag kwarta pero way kalipay, way kalinaw. Naa say uban nga wa pa gyoy kwarta, wa pa gyoy kalipay, wa pa gyoy kalinaw. Nya dayon ang ikatulo, nanginahanglan og kaluwasan kanang mga makasasala. Kabus gihapon na sila. Mga makasasala ba? Tingali, mura na sila malipayon, malinawon sila, perti pag yung kwarta, pero ang kalag padong nasa impierno. Hay man mo ani nabilong, aning mga kabusa karon. Wa mo nabilong ani. Nya kinsa man ang kabus nga mahimong manluluwas? Ang kabus nga mahimong manluluwas kanang nahigugma sa pagkaway kwarta. Mo na makaluwas. Kana bang tao nga nahigugma sa kakabos? Ikaduha, kanang mga tao nga nahigugma sa kalinaw. Kana bang kalinaw mo ilang higugmaon? Dili magsigig pangita og kalipay, kung dili kalinaw. Nya nahigugma sa pag-antos. Mao na sila'y makaluwas. Nya dayon ang ikatulo, kanang nahigugma sa mga makasasala. Mao na'y mga kabos nga makaluwas. Nya unsa man mo ron? Manluluwas o luwasonon? Gusto mo mahimong manluluwas? Aw, panghatag mo kalinaw, kalipay. Ana. Higugmaa ang mga makasasala ay sige higsaway, ayaw tamaya. Mo na si Jesus nahigugma mas mga makasasala. Matod pa niya inigadto ron nako sa mga makasasala, kadtong mga Parisiyo, kadtong mga leader, kadtong mga pari, ila jud kong patyon. Pero nahigugma man ko nila, mosugot ra kog patyon. Mo na niingos Kristo, ang labing dakong gugma nga atong ikahatag mao gyud ang pagpakamatay para sa atong gihigugma. Uy, gibunlot siya ni Pedro. Si Pedro ba gibunlot siya? Ingon, "Lord, ay pagsig istorya ana, di ko gustong mamatay ka." Na gilingi siyang Hesus sa pahawa, Satanas. Kanang nahigugma sa mga makasasala, mao nay gipuy-an og Ginoo. Kanang maglagot og makasasala, Satanas na na siya. Sige be, lingian na imong tupad be. Ingnaon sa man ka, gipuy-an ka Ginoo o gipuy-an ka giyawa? Sige na. Kung ikaw o ikaw, kita hadlok ra ba kitag puy-ag yawa? Hadlok ta oy, pero dali kita suko sa mga makasasala. Di wa na kana manggong yawa, iya kang himuon nga makasasala. Mo ginay una niyang buhaton, tintalon kaniya aron makasala. Nya kung nakasala na ka, natintal na kaniya, kadto sang wap ang makasala, iya kang gamiton nga instrumento aron mutakod ang imong sala ngadto niya, aron makasud sad siya didto. Nanglitan ang bana, ang bana ba, dali kay maibog ang mga mugbog short diha. Ana atin talon dayon na sa kani ganing kuan aning yawa. Makarelasyon gina og katong mugbog short, katong nay mga gisi-gisi ba ana. Karon nakarelasyon naman siya, gamito na nasiyawa haron ang asawa nga nagbinuutan, ang asawa nga kanang gatinarong, mayawaan sad. Nya unsa may mahitabo? Masakpan sa asawa nga naa di siya'y kabit-kabit. Ana, or kabit. Ikaw nga asawa nga nakasakop sa imong bana nga giyawaan, pinaagi anang sala sa kalaway, sala sa kaulag. Unsa man, magpatakod ka? Gusto sa kang mayawaan? Nya unsa may imong buhaton? Aron di sa kamayawaan. Simple kayo. Higugmaa ang imong bana, apil ng iyang kabit. Higugmaa ang makasasala. Kay kung maglagot kanila, bisag usa lang nila imong kalagutan, suday nang yawa nimo. Muna si Jesus, ginganlan niya si Pedro og Satanas. Ngano man si Pedro di man mosugot nga naay mopatay ni Hesus. Sa ato pa maglagot siya sa mopatay ni Hesus. Ah, giyawaan na siya. Sa iya palang huna-huna daan, giyawaan na. Kakuha mo? Oo na. Oo na. Daghan kay natong yawaan. Pananglitan ron, masakpan sa pari, nga gikuha ang kolekta sa sakristan. Ang sa may istorya sa pari, simbako lang ba? Pero buotan man yun ang ato mga sakristan din eh. Pero simbako lang ba? Masakpan sa pari, nga gikuha day sakristan ang kwarta. Di ko maglagot, oy. Ang sao mo nako? Taktakon. Ah, kanang ano na ba? Dong, pahuway lang sa serbisyo dong kay an murag anhi man ka dinhi mayawaan. Ana do, di ba? Ana. Suspenso usa ba kay wa man mi relasyon nga angayan akong i-maintain. Pero kung banag asawa, masakpan sa bana nga ang iyang asawa nangawat siyang kwarta, unsa may buhaton sa bana? Ang magsuspensohon niya nga tupad man na niya higda. Unsa may iyang isulti? Maingon ra gid ang bana, ako mang nasakpan nga nanguha ka sa akong kwarta dire, pila kay kuwang diha, ay akong punan. Ah, ay luoy kay ko nimo eh. Ako kang asawa niya nanguha na noon niya. Maingon sang asawa nga di ko manguha nga wa na ko'y budget diri para luto sa ato niya, ikaw di man sa kamuhatag, palingog-lingog ba lang ka. Ah, maingon ra din ang bana, sorry kayo ha, mura man kog na indiferente nimo. Ah, magako sa sila balik, di ba? Nindot kayo niya inyo nang buhaton. Ah, sige, patakod gyud mo giyawa. Mo na si Hesus nahimo siyang manluluwas kay wa gid siya matakdig yawa. Ngano man ang kakabos iyang gihigugma, ang pag-antos og kalipay og kalinaw iyang gihigugma, ang mga makasasala iyang gihigugma. Ah, luwas gid tanan. Mao na mudangoy-ngoy gani na si Hesus, ang tuo sa luha ni Hesus og ni Maria makatandog yod sa kasing-kasing sa Ginoo. Pero ang atong dangoy-ngoy, mga buangon mga tanan, maglisod og abot didto, di ba? Naman gani nay kanta gosos, unsa to na nga gosos? Ang tingog sa mga makasasala dili maabot sa langit, nga na. San Roque ba na nga gosos? Awa mo kadungog ana. Nasa una ko magduyog-duyog kung kapilya na mo na. Sa langit makuli nga mo abot ang tingog sa mga makasasala. Wa nun akong tingog da. Kusog mo kanta ni akong iyaan, Nini Dulce. Ana, ang akong maguwang diha. Kadungog mi ani nas kapilya. Mo man to'y tig lead sa kanta sa kapilya. Ambot kamo din hing tigusos. Na mo ano eh. Pangamuyo di ay. Oh, na, tubag akong maguwang. Eh kana mo kanta mo sana sila tos kapilya, sila mama, ana. Makinomdom lang ko anak kay kami igo ra maming muduyog, di man mi maminaw sa kanta. Ana duyog. Inighuman dayon nilag kanta niya, mga dyan, orasyon niya, taas mo kinabasahon, ana, gawas dayon, ni garilyo nga to gawas. Magtabi, inighapit sa mga moyo kita karon manluhod kita tagsa-tagsa karon no, daga na sa nga to, duyog na sa mga buangon kay ni mga manunuyog. Pero nasa ibuotan ana ginagmay. Mo na ang tingog sa mga kasasala di kaabot ngadto sa langit. Pero ang nahigugmas mga makasasala kun mauna nay mudangoy-ngoy abot ginas langit. Muna kun ang imong bana nakasala higugmaa nya hilak, haron ang imong hilak moabot sa langit, usbon day nas Ginoo ang kasing-kasing sa imong bana. Oh, pero mga 30 ka tuig una na niya usbon. Kay dugay baya pag-usab aning kasing-kasing. Dugay ay muna hilak lang sud sa 30 ka tuig. Ngene manindog na ta.